Hi guys, mayong adlaw ka natong tanan. Welcome sa among bukid guys. Kini nga video pagka Martes ug Miyerkules pa dinhi guys. Wala dayon ako ma-edit kay nabisi ko gamay. Giuna man gud nako akong mga transaction jud agoy. Bitaw guys, giuna nako ang mga promotions kay maikog ko. Naara ba toy bayad gipang promote nako unya basin di na unya sila mo usaba. Pa-promote sa ako ba. Matagam unya kay dugay makahimo og video. Mao nga giuna sa nako guys. Kini nga video guys, nagpa-check up day mi ani kuyog akong bana ug akong maguwang lalaki ug akong anak nga bunso. Ipa-check up na mo ning akong maguwang kay naglain lang iyang lawas ug kinipod akong anak nga bunso nagsigi og labad ang ulo. Adto di ay miani sa Pikas Barangay, usa ka private clinic. Gituyo na mo nga duol ra kay magtakiang man ni akong maguwang kay sakit man kuno kayo iyang lutahan. Nanghupong pa jud ni iyang batiis. Mauto nakadesisyon akong bana adto lang sa duol. Kini akong bunso bisan naglabad ang ulo ani niya, magsigi og pangumidya sa iyang uyuan. Iyang giingnan iyang yuyo nga ingon ana jud na iyo basta bisyo atong atiman nun manggawas jud ng sakit. Pero kung lawas pa nimo imong giatiman lagsik unta kayo karon. Iyang yuyo ni katawa lang taon. Ako dayon gisinyasan si bunso nga husto na. Ayaw na pag-istorya kay lain kaayo paminawon. Naa naman jud na patambalan na lang. Kining akong maguwang ulit taong guwang dai ni siya. 47 years old na. Wala pa jud na minyo kay basura man ang giatiman ani niya. In short tagay ra ba. Wala nay plano magminyo. Wala pud siguro babae mo sugot oy kay magsigi man pud ni og tungab sa baso. Ang iya ra bang rason nganong naingon ana siya kay tungod kuno sa pagbawog niya sa kabilya. Sa katong nagtrabaho siya sa among balay, maong wala niya matiwas kay nibarag kuno siya pagbarog niya. Ambot og asay tinuod ana nga iyang trabaho construction man. Gipasanginlan man noon niya sa pagtrabaho sa among balay. Rason na lang jud to siguro niya para di mo abot sa istorya ba nga ngadto sa pagkapalahubog niya. Bitaw oy ayaw na lang jud ninyo seryosoha akong istorya. Ingon ani man jud ning life. Murag kami ra man jud duha sa akong bana ang nakasabot ani niya. Mura naman gud mig na trauma sa una pa. Sa katong akong manghod nga ulitaw ba sa una nang hupong man pud to iyang tiil. Hangtod din na siya makalakaw. Hangtod gidala na mo sa ospital. 2016 to nga tuig pero namatay man jud siya. Sim sila sakit hupong sa tiil unya sim pud sila nga palahubog. O ayaw lang jud lagi ninyo seryosoha. Mao nga karon gidali dayon namo ni akong maguwang pagpa-check up. Giresitaan dayon akong maguwang para tambal niya. Tambal sa hupong sa iyang batiis. Bali duha ka klase nga tambal. Unya girequestan siya og eksamin sa ihi og dugo niya. Pagkaugma na adlang Miyerkules maong naabot mi dinhi sa lungsod kay wala man di ay laboratory ang klinik nga among giadto. Unya naghuwat mig usa ka oras dinhi sa gawas kung unsay resulta. Usa pud dalhon namo didto sa klinik nga among giduol. Unya fast forward tag istorya di lang sa video ha kay wala man ko naka-video pag abot namo didto sa klinik kay ang bus among gisakyan padungad to sa klinik puwerteng punua nagbarog raming duha. Unya among bunso gipa-check up pod namo atong pagka-Martes. Wala lang nako nakuha og video dito kay naa man sulod sa klinik mauwaw ko sa doktor. Nagsigi man gud labad ang ulo ni bunso kay sigihan kuno siya dukol sa iyang classmate. May gani kay minor ra maoy ingon sa doktor giresitaan lang og tambal para mawala ang labad sa ulo. Kay kung di jud mo kuno maminaw og tambal aw pabalikon mi para CT scan. Kuyawan ko ana. Daghan man jud kaayo ni ingon nga ipasitol nang nagsigi pang bully sa akong anak. Human naman dugay na nako gipahibaw ang mama sa bata nga nagbuli sa akong anak. Gipatawag naman sa teacher ang inahan kay daghan man pud mga parents ning reklamo. Sabot-sabot lang gud para hapsay ba. Masayip ang mga bata kay di man jud malikayan ng bullying gud.